Pre. Oh, wapo malay ka maligo. Huwag mabasa bitaw ka. Oo, tanawa. Sagad. Oh, wapo mo ko, pre. Ngayon ka ba? Di man ay kabalipad, gwapo mo ko. Kasi pag di ko maligo, gwapo ko. So, ikaw gani, gwapo gani ka. Samot maghigda ka. Ngayon kayo ka maghigda ba? Sure. Gwapo kayo panahon. Samot ka kagwapo sa maghigda. Oh. Wow, lumulog na. Kaya gwapo mo. Wala kasi kuwan ba? Wala ka na artistaha. Si kuwan, Jim Shred. Oh. Hello, pre. Hello pre, asa man mo? Dali mo are. Kay Bibo are. Asaman? Mga ligo tagdagat. Karora? Tapas mo are. Labong napay nabilin. Sudan. Oh, sige. Dong na bidaron. Sige pre, magpaabot mi ninyo. Sige. Pre. Ikaw mo ato sa kwan? Maligo tagdagat ko noron. Karon? Tara ba? Ah, grabe. Giingnan, ragi na ka na musamot kagwapo basang higda. Di na makamubangon ha. Tara! Tara ba? Lugaya ni mo mubangon eh. Kantuon ako. Tara! Una lang pre. Musunod ra ko kay. Naunsa man gawe? Paglain mo tiyan. Naunsa po ni mo tiyan eh. Sige, unara. Muna ko. Sunod ra ko. Bantay bitaw ha. Sige are sa ko ha. Sunod ba ya? Sunod. Bantay di ka mo sunod. Bahala ng ligo kagat nyo diha. Sa gwapo ko.